bininyagan yung Katoliko. Mugay ko sa Katoliko. Na simbahan. Dato pa wala ko nakig-away. Ito simbahan. Kung sa may labot ang mga simbahan, kung wala tao nagwali diha. Kung sa labot, anak, nag-away ko sa nagbando. Ay, labot mo. Palagot imong baboy, inig pang i-harvest imong baboy, baligyan mo, pulihan mo, panaglaing baboy. O, sige. Nakik-away ko sa ilang pagto. Yung nagsulti sila, ngole buhot. Naroon ako Gusto man sila nga kuan, mamatay sila, yung sunod ni Kristo. Para na ko kung binunyagan na gani iyong pagtuo, mag-antos mo uban kaniya. Tama. Ako, gisugo ko sa Espiritu para pagbunyag sa Espiritu. Mura na ko, pagkis kalibutan. Dili ko pare, dili ko pastor, si Kristo. Pare, ang mga apostolis pare, ipatay pare. Mura na ko isultin niyo. Pagbasa mo Biblia, masabtan yun ninyo tanan. Kay Espiritu, nagsugo na ako, na ibutyag na ako ang kamaturan. Gihubad na ko ang Biblia. Kay nakuha na ko ni, pagsugod na ko ani, 2000 na ako ani na ukban ang silyo. 2018 nagsugod ko sa akong sakripisyo. Pila na karong tuloy ka. Ito na no. Mabasa ang Biblia. Mura na ako Mga pare, mga pastor, mura na. Kung mapaubos mo, nakailan mo. Sige mo. Tama mo, wala ko nag-igaway. Wala ko nag-igaway na mali mo. Normal ito sa una kay si Kristo dito sa taon-taon. Kung ka mo mga maayo, tama mo. Pero mamatay lagi, mahari sa uban kanina. Pero inig-uyog ng kalibutan, mga na ako ang kapel. Pili ko makadala ninyo sa langit Kamu, makalalaman mo yung istorya. Marahin na yung mga pastor. Kahit ito, Katoliko Universal. Kamu mga Katoliko, nga nang gitabangan mo, nangilabot magod mo sa pagtuos uban. Hinganlan lain pa hinganlan. Sulpot, patok, pastoy. Uy, ayaw mo pag istorya lain ng mga hindi mo naman naulaw ng unta. Kaya lang. May komentar pa nga pastoy. Ayo, kung pastor, good. Kung pare. O magani mo yung paroy. Ay dumaya niyo yung mga mayang pare. Ay dumaya may mga pastor. Ako nagsulti, ako lang ginihawa ko gidala. Wala ko gidalang lain. Kamu mga pare na mo gidalang sa itong papa. Bispo, mo ka ng anak. Ako Ragyod ni, nagsulti. Tinood na. Ako rin nagsulti. Kaya, kaning nagsunod na rin ako. Kung naa sila dili may binuhatan, ay programaya. Kaya di na naman ito na. Kung saban ko, kasi magsigig ang hindi, maupay kinaya. Mamatay ha. Magbunyag ko sa kalay sa espiritu, alam pa sabot nga di ko mamatay. Upat yun di ko sa Ginoo. Kasi karon na yun. Maroon lang ko May marabaday mo. Namatay mo dito si duha na gani. Namatay tulo na gani. Hindi na namatay. Gikan sa kong sakripisyo sa una. Sa inyo ha. Basta ka itong naglabay na ko. Nagbatol ako sa una. Panapak mo ha. Kung iunsa ko niyo sa tao. Madautan. Dili ra ba. Wara bigyan na. Ano yung gisultin ako. Kato si Pader Lito. Nga dili ako pasok doon. Panapak na ka Pader. O katong kanang mga nag-iskot sa kong pangalan. Dili tanan. Katong naglibak na ko. Panapak na mga na inyong adtontong, inyong sultian. So, dili dito, dautan. Dili ko buang. Katong nag-ingon ako buang kayo. Nagpalayon para rin ingon nila buang nas nuli. Kanang nag-ingon ako nga ayaw mong adto-adto ito kay nuli. Kay lain na, dautan, katulik ko na siya. Nakaw, nanimbahon ka. Panapak mo.
ayaw pa mo sa tao, ayaw sige pang istorya sa tao nga dili pa ni Andre. Wala pa ko. Kaya ayaw namatay, nagmahay ko siya. Ngayon tuo sa isang sulti niya, nagsuko siya. Dili din maayo, dili din tinuod. Wala lang. Kamo nga, ilad nila, yung akong tautan nga. Pagkabalo niya namatay nga, napagta mo yung chance, namatay mo, ato-ato. Mga pagkalga niyo, kung naan manggaling, makabalik manggaling mo talag. Siguro na ito mo. Lagot ng mga libakira. Sige, suri-suri. Sala ba rin kung manambal ko, nga nakaayaw ko sa panambal. Kamu manambal po. Tambal na mo, tambal. Ay pamalikas. Sige gamit. Sige balaan ni Kristo niya, sige pamalikas. Sige panglibak, sige chismis. Ako, basi may maglibak, wala. Dili nilibak ako. Kaya klaro na ko, didali-dali. Kamu po diya, tumalang na muna na, kung naatay gobyerno, toro lang. Trabaho lang, good mo. Normal naman ng lisod naman kayo doon, dili na mahilot na torong korupsyon na, hindi na. Hindi magkakaya ang mga senador, huwag na ibukutan manggaling diya. Tuwa na lang karon, prepare na lang ta. Umudawan ako ng kalibutan. Iso ko na ang Ginoo. Meron ako ha. Nanap yung bagwali anak. Ayaw mong to anak. Nung daghamam, nangalus ng kalibutan. Pare, si katawa anak. Prepare lang mo. May linog, bagyo, patalagman. Pumunta na ako kanus o ako kabalo. Ako lang, mo extension pa. Mga liupo lang midre. Kung saan mo gibuhat para lang ma-extend kalibutan ka mo, na may buhat. Subaga ko niyo, na may buhat. Buhat niyo, sige lang mo, pamantay sa uban. Si buhat sa seremonyas, di na makaluwas ang seremonyas na, dili. Kung mga Katoliko ay mo to, dili mo bangko, kay magsalig mo sa nagampo ninyo. Sutihan mo, dili gina makaluwas. Siglalis anong mga reliyon. Kaya ninyo, mutuo ang mga inyong membro? Di ba mutuo ninyo? Ano uban, dili na mo bago. Kaya kung baybula ninyo, iampo ninyo, luwas na. Musuntis pare, luwas na. Sige. Tama nga na yun, buhat. Pero ayaw yung magpasalig sa tao na maluwas ninyo. Kaya masamot mo ka impero, nagpataas mo sa Ginoo. Palag mo yun man, kanalabayan mo din na ito. Talakpakan. Palag mo yun man. Wala mo nagbasa ng Biblia. Kaya lang, ha? Basta, ako tulobagon, isulti lang na ako. Wala ko na madlong ninyo, di mo pabadlong. Papaminawon na, papaminaw. Maran ako ha. Kasi gusto ko lang po muna ako kung naigo mo. Sadaan mo. Naigo mo. Palabi, duga ka. Disko, ka na, bagyo na ha. Iya ginasiyawa. Muna na iya sa kalibutan, iya na siyawa. Ay alam, gusto ko na ako. Kaya ako nag-isulti. Ang gusto ko na ako sa Espiritu. Kamu bitaw, magpatuyang mga mo sa inyo ang mga kailibgot. Mga vlogger, kung batik kayo mo yung vlog, ayaw mo hanin, palag ayaw mo, wala ako kamo gibadlong ha. Isulti lang ako. Nadili, iya ginasiyawa. Nakabalo mo kinsa inyo ang gisunod na kinaya. Mara na ha. Kadugay na to sa kalibutan, daghan, kaya tagreliyon, mo kasabot sa igod o bad. Ako dahil kung magsunti ko sa tinod, ako yung gipandayan sila. Kami maluwas. Dito, bago na sa inyong tinuan ko. Kaya mga man yung gusto. Yung mga Katoliko, gusto man yung di po badlungan. Manara. Basta ang importante, kung sa imo ang gusto, imo. Ako, mga pala akong gusto, ako, di ko makaluwas niyo. Basig dire pa mo magpuyo. Nga di mo mutuon ako. Papaulion ka mo. Unsa mo dire. May masakiton, manhilan ako masakiton dire para sa itong proseso. Katong mga tao na ko sa kanang kauban na, katong nagbot-bot o bala dire. Isulti na ko na niyo. Ay magtuo. Na, kamo, nagpadayon pa dire. Itak-tak na ako na.
Daot naman gani ko ninyo. Kaya ko na, di man ko Ginoo. Parang ka na ko na. Pero wala ko nakikaway niyo. Arigapon. Magani, dili gani ko makikaway niyo kung sa inyong kinaiya. So, dili nilibak. Kaya iprang kagid na po ninyo. O, pumunianin ako agad. Kung gawayan ko niyo riyan eh. So, ako, nga naman sinumbagay kami, naikan palang tamo, human yun mo. Porte, ganit yung pugong sa espiritu, nga, dili patalaglagon. Magkikaaway na ginoon ko niyo. Ano magkikaaway man ko? Sabagay, kung sa ko anak, nga, nintahod man ko sa gobyerno. Namatay balaod. Yung atang tungos balaod. Pero kung mayon ng balaod, matagaan kong privilege, magkikaaway ninyo, dili ko presohon, dili ko anaw, di. So na yan. Pero, dili pwede. Dili pwede. Kaya, ang Diyos na may balon nyo. Hindi man ko kabuot, di ba? Naman sa Biblia, ang pag-inyong kabuot na ito, dili ko sugoon sa Ginoo. Siya na. Na magsakit mo, mamatay mo, siya na, dili ako ha. Pandungan mo ako nung namarang. Kung barangan, o pamarang mo, kaya katong naduktan, naman ni sala. Maayon mong punda, pamarango na makasasala. Kung kriminal, pamatyan niyo na, klarong kriminal, maayon mong punda. Samok kayo na, pwede mo ganang makurakot, klaro kayo, pamatyan niyo. Namutan na mo kasala mo, ambot lang, di mo ko Ginoo. Pagbasa ang Biblia. Wala akong papila. Dili ko mo badlong. Kung dili mo, muto sa kong gisulti. Tama? Walang badlongon ta mo. Mao ba na inyong gisunod na amahan? Si kriminal, si killer. Wala ko badlong. Ay, mapadayin yun na. Ikabalo mo ka sa good o bad. Mga badong pugso na ko na mag-away na kami. Malipay magani ko ng meron na ako ang papila. Kriminal, pwede niyo na mga nagbuhat og sa lawayan niyo, gituok mo may paglupigan mo. Bara-ibara biya ang Ginoo. Balo mo? Muna kadlokin niyo ang Diyos. Tungod lang sa kasaysayan pagsaad ni Kristo nga dili sa gustong tawdatang ng patyon. Ako dili ako kay lisod gipugngan ako ni ang ako ang count. Sip-isip, daghang nakakita. Kamu nakakita, muhadlok kinoon mo makapatay sa inyong lawas. Na ang nakakita, hadlok ko na silang demonyagan. Mupatay mo na sa lawas ng bunyag, di ba? Wala na sa Biblia. Mahadlok kinoon mo makapatay sa inyong lawas, kaya ilubong naman mana. Wala di katuig ko, kantahay. Pero wa mo nahadlok sa makalaglag sa inyong espiritu. Sa kuha. Sunod mo sa kuha ali. Tuo mo na nagwali na hadlok mo ginagkalag. Yung may mong pare nga, tuo mo kalag, wali kalag. Anong magsige mo po mo kalag-kalag, pamisa? Masaya ba, may muot kayo ko? Nanagan niya. Ngayon pare, wali kalag ng tao. Maman po na, laluwas na ito na sa langit. Di ba? Maman na ilang istorya, no? Filosofi, no? Pagkapatay, ito na dito sa langit. Unya, napagikulong pa, napas sa pagkatulyo. Pag pagpatay mo yung ito na sa langit. Unya, pagbalik, sunod tuig, sunod ay naapalis purgatorio. Tuo mo, di mo kalag na espiritu, di mo mutuo sa Diyos ng espiritu. Mga nag-exorcism. Nadaga pa na explanation ng sa exorcism. Istorya na wala hinungdan nga mo kakita. Ang yung isunod, kana yung tuon-tuon niyo. Itising-tisting niyo kay pagkapahawa ko mo si Awa, isunod. Ay Awa, di nagamanan. Pasingit-singit, palang napahawa. Pusis-pusis, palang na, parang hindi mo ito mailad ninyo. Isip-isip ha.
Ako, inyo. Kuhaan nyo na inyo. Kay, kuhaan mo na ako ng ako. Ilara mo ng ako, kay maanhin ako direct. Musip-sip. Nung ba lagi, maanira po pabadlong. At least, buminaw. Magpandong na ko sa sa espiritu. Dili ko magdupa-dupa sa danan din ako. Din ako mana o dili mo rin. Gawas kung sugohon na ko sa espiritu. Yung tribulation, may lang makaabot dahil mo dahil. Narwas Biblia. Kung madawag ninyo, dali ka mo karon dayon. Anong gani na. Dugay-dugay po mo diya. Masig magmahay mo, pares na nga matay, nagmahay. Sayangan, lolo, Kaling karbo. Inako, bahala mo diya. Anong maulaw mamudoon ako, dili mo ko masaba. O sabagay, kani akong membro rin, nagdumot dagay na iya din yun. Hindi mo ni membro. Nagdumot yun na, iharap ng tulubagon. Ako, ay. Away ko sa una na kung ito mo gisulong diya. Kamu wala mo kaduwag si isulti, pero kasi ako isulti ko, kamu ako dunggan ang ikita ka. Butang mo tao. Kung nahimo kumanod diya, kung nahimo sa inyong isulti sa una, naman yung dila sa inyong baba, diya mamakak. Ako nagbabasa man ko sa Biblia. Kamu, wala mong nabasa. Nga. Dito kumuha na ang tawa niyo, di mo yung mga kon. Inaama din dila. So kami na yung sa dila dito. Diya mamakak, diya magpaampo-ampo, diya magpakiluoy, diya mangutang, diya mabalibad sa utang. Tanan na yun, hindi dito. Nga, sa pinas Biblia anak. Pinagkailan mo kung inana mo. Lingo man ginawa. Pagsadai sila anak, aduna na ko'y giandam kanila. Bantay mo. Kana nagsige yung istorya na kong dautan. Ipalayo mo na ako. Nabasa man na sa Biblia. Diba wala? Ni-ignore ba kung halidasan doon yung pagkikita? Wala eh. Gisulti lang ako na yung gisulti niya. Pasagdai sila anak. Aduna na siya giandam kanina. Laglagon ang mga laglagon nun. Kaklaro anak. Ayaw na siya pandungi. Ayaw na pangalupo kanina. Di ba? Naana sa akong Facebook sa YouTube. Nga, basahan din na sa Biblia. Nga. Nanong sige mo kunin ingnog. Daughter. Lain na ba mo? Kay kusog kayo mo manabi. Kaduhong kayo mong taong naadri nagpaayo na patambal na ako. Naadri maniri. Ingnog din yung mga. Uy, gato di ka dito. Ayaw gato dito eh. Katoliko na ba dito sa una? Yung gibilan ng katoliko. Sige, padayon. Kung mo sa katoliko. May mga katoliko niyo. Kasi di mo simba. Sa muhatag lang mo. Patuo lang mo kung mamatay. Ang man iyong pinuhaan. Pwede rin mo, dili mo simba. Di mo mag-antos ito. Sa muhatag lang ito. Mamembro lang mo. Makakatag lang mo ng Diyos. Pero na. Sabi na kanyang leader niyo. Sipsipan niyo. Sige niyo painom na. Yung leader niya, sige pa na niya, ihawin yung manok, di ba? Hindi kikinanglan ninyo, mag-una-una pa daw, sip-sip ko sa pari. Hilain nyo na. Ano naman na, inyong lisod. Pa, di ka mo simba. Pinanggaan yun lang na leader yung sip-sip. Kasal ko sa pari. Kaya pari, kabalo ko ng pari, dugay ko sa pari. Para dugay niya. Kabalo ko sa mga kinas pari. Hindi ko nilabot ng mga kinaspari. Ako, hilabtan mo ko karoon sa pari. Padre Galvan, pabayad po po. Hilabtan mo ko. Ako na hilabot ninyo. Istorya ko sa inyo mga binuang mo lang. Nabablan mo sa inyo, no? Ano ka mo'y makaluwas? Kaya ang trabaho pare, mabunyag, mo kasal.
Maro na iya. Nga diha magpakisayod kaniya bahin kabubuton sa Dios. Kabubuton sa Dios dili ilang kumpito. Dili ilang balaod. Mura na, grabe na sila. Sa to pa, kung mga isang bunyag, kasal, obligado din na sila. Mga ilang ibawan, bawan, servisyos katawan, dili mag-utok-utok sa katawan. Kung kang leader, siya mag-sip-sip, naiba mo. Ayaw pag-sip-sip sa inyong agalon, na manghulga yung sinugod. Manghulga yung agalon. Wala na sa Biblia. Hindi ako, baka akong propeta. Yan ilang ibalaod. Klaro din na wala sa Biblia. Uy, sama. Lakanan mo. Lakanan mo. Okay, natulog ko. Bakit na papuntagon na ka na? Parang pa mo doon ako. Nalagi mga natipon ako ng tulog. Wala sila akong tawag na espirituhan na. Nirespeto ko ninyo. Ayun sila po hilati yan. Maraming yapon. Doon lang yapon sila na ako. Ako kahit ulo, pwede sila yun ninyo. Okay. Pero ayun na lang. Maraming yapon. Pasukan yapon mo sa Ginoo. Iso ko lang ko sa Ginoo. Ay ako, dalang lang. Iso ko lang ko. Ma-unlock mo na ako. Ako, di mo po ma-unlock na yun. Sugat mo kung mamatay. Ibog ay kung mamatay. Sa tapoy, kaning sige talwali. Sige talaga kita. Sa mga tao magpakaruling ng ito, mayo-mayong katawa, pero dahil nagpalayo din ako. Bisod kaning magpugong kahit, nagkabalo ka sa nauna sa tao. Ito, lisura pa uyon-uyon. Bisod ka pa uyon-uyon. Patagad-tagad kunuhay ka, ito, nagdahil ko nauna ni mo. Sige. Salamat. Salamat po. Nagwali ko. Espirituano, ang mga taong espirituano, nagatuo sa makita, di makita. Di ko nila inubo ang kumagsunti ko. Mo man na ilang ingon sa nabuang ko, kaya isunti ko na wala. Huwag mas nakakita. Nga maigo po sila sa ilahang mga kinaiya. Suko sila. Garbo na. Para sa imuha. O karbo lang, di ka na yun agad pagtulunan ninyo. Pinagsalig mo, nga reliyoso mo. Sabi nagsimba. Kasi, pagkanda nyo na, mag-iloy-iloy niyo. Dili pa panahon. Malagi. Nga, posesil ka na, no? Kung kuwaon sa Ginoo, yahang mga ipakaon, no? Ganun ang aman mo, ang gawang ano, kanang ikwintas. Ganun yung mga habak. Poses na. Lagi. Balag sumbi na, kuhan. Gusto mo magpatay sa lawas. Wala kang kagulan. Kaya pag tindahan na nagpadis Diyos, magpatay na, mag-unay. Ano yung problema? Mapugnan pag anak gobyerno. Lapatuon ako, ayun pamalikas. Kasi wala pa man kuno sila kasudlan. Kumbanditan. Organic ay ko, nakuha pang katawan rin. Sip-sip pa man. Dagmay sakit. Meron nulbe, tapa kung kuhan. Katawan man ako, dagmay ni Bati. Adok naman sila sakit. Hindi na ako. Adok ko ni patuon. Tanawan ni kada kadadlaw ni wala ni naguna-una. Sulti na. Salit na ako. Hindi ko na ang importante, nakadumdum ta dito sa inulim. Wala na. Wala kang iwan lagi. Diba? Ang idea. Ansa na lang ang kabayo. Ang importante, nakadumdum ta dito. Ang importante, makasulod ta dito, maulaw dito kayo ng ulim. Kadukaton po na ako sa nagkay. Kasupod mo, sip-sip. Okay naman sa ko. Pero lagi, akong kagulan, inabot sa uyog-uyog sa revolution.
Salamat. Tapos ka dalawang bunta. Ang bunta na lang. Ano. Saya na ba? Yung mag-andaw, magtutulog ko. Kinala ko nila ang tao din. Baka ko na. Kaya miminsahe ko, alam kalayo, maminaw ko kayo. Maminaw ko butan mo. So, sila nang nagawin mas hindi pa sa kuha. Di pa ikay kung sila sa unang tato, nasa bida ito, pasugsulod mo po, pasugsulod mo po. Yung tahanon, tuis naman hinoon, tuis na. Ano naman babag ko kayo sa ara naman mo ni reliyon, kaluwas. Mensahe ko, pagpaminsahe ko mo, nakasabot ko, pagpaminsahe. Kaya mo ingon mo nga, ang sa akong buhaton, kaya buhaton. Nara sa inyo nga, pwede spirituanon, tawanon, kalibutanon, o personal nyo, o galing. Tama yun lang. Kaya, mga Japon, hindi mo mga kunahin mo na ako, hindi siya mo mga tag. Hindi pangatan, hindi po hatag kwarta. Pwede po kwarta, pwede po hatag kung panahon sa pagpaminaw. Kaya tumawalan na ako. Edad din. Edad na. Diyos ko. Diyos ko na imo eh. Sa to pa, ikaw ay Diyos niya. Kanawa gusto ko nang ingon ito. Diyos ko, anong gibiyahan mo ako? Pag ingon niya Diyos ko, gibiyahan siya. O nga, asa na daw sa Kristo. Sa imong makamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ang imong pabuot, may matuman. O, tana. Di, nang umuhin ang mga tao. Na yung mga katalagman, maupay pagsampit, Diyos ko. Ano, sige na, mo panguros, tigulang. Mana akong ingon. Na kung batasan na sa katigulang, ang mama ko, kanang uban, no? Wala, dugay gani mo, mag-retire mo ako, may istra mo, mangita po mo, magbit-bit na po mo, katigulang niyo, mga laptop. Kanin yung trabaho lagi, na-stress mo sa yung trabaho. Natigulang mo, ano yung pabili niyo, kung negosyante ka, tigulang ka, wala kay di. Di atiman, usahari mo ng kwarta, si kaka-stress ang pumaligya. Natawa ka, di po ng kwarta. Makawayan ako na sa inyong mga anak. Ang taki, dako ka, bandi, pagdako ka. Nakuma sa imong bata. Loy tayong kalibutan, no? Ang sakay ng tabo kung puyogan na ni Papadin sa kalibutan. Okay, pagsampit ka ng Diyos ko, Lord, iyaga-iyaga nun. Ang Diyos pagid, Lord pagid. Igo sila sa pag-aamit sa libalaan. Sa pagpanog doon. Hindi mo mag-express yun. Ano may batasan ninyo? Kung mukilat, mamuros. Makaon, mamuros. Ano. Ano yung itabo din? Ang parang sa munisipyo, kanda ko ang sipamuros. Ipatay dahil siyang buhat, ibabaon na yun. Tingin mo pamistake o yawa kayo. Di mo na yung pangandoy. Mataluwag na ko minsay. Mataluwag. Nakita mo, gisugo na sila sa Ginoo. Ano? Nakita mo, kung hindi Ginoo, di-reflect kanila.
Tubagad ako ninyo. Kung dahil sa party, ibirahan ko ninyo. Nakita ninyo, nare-reflect siya sa iyang panagway. Sama sa kabituan. Kaya kung naagan ina, muluhod po ko nila. Muluhod po ko ninyo. Nga naman, purti na kong lipaya nga sila ang gigamit. Abi ninyo, sa kong kagaling na lipay ko, pag antos kasakitan niya ang akong nabuhat. Nga naman, datag na nako kung galingon nga sa Diyos, dili na ko kalibutan nun. Dili para ninyo. So, sumti ko ninyo, di ba? Dadi ko ninyo, Drake, para pasto, kung i-reflect gan sa bito, nung nanudlo gani sa bakong gitulog, gamit gani sa espiritu. Nang wala sa seminar, wala na pa seminar, kanang wala sa ilaing agalon. Sumti ko. Kaya mo tuo ko nila ka mas dito ko. Kay hayahay man yung maminaw lang ta. Kaysa ikaw nagwali nga dili gyud ka paminaw. Muna kung ingon ko ikaw maestra. Nga magtudlo ka imong mga ginsak pa dili pa yun maminaw. Mutuha alas isa ka semana binulan. Sa inyong baton. Sa magbas na ko. Wala. Okay, salamat niya. Kanang dili mo tuon ako. Papagitai kong tao nga sama po nagwali sa manako. Ganito ko. Kapoy kayo na ikaw sugoon. Ikaw sinugo. Kaya mas may pa pasugo-sugo. Kaya pataka lang tayong istorya. Wala sa balang kasulatan na ulaw. Hinoon tas laisik ta. Gusto ka mo? Muna yung ngayon niyo. Ba't sa gusto? Hayat ako manantin. Magtanaw ko niya eh. Magsakit mo. Unsa inyong problema. Tanaw ko niya. Kung nakailangan ako, hindoon ka mo. Natagam na ko sa una. Muana ko sa reunion. Yamiran ko. Buhay, naghisgot na ko. Ako ang nagbuhat. Ako sa sinugdanan sa una. Pero inyo lagi. Ngano hisgutan man ninyo ang kagikan sa inyong sunugdanan. Dili na insulto. Sama nyo kung gipatay kamo ako mga kaliwat. Nung nagbaton ako. Karon. Kay mao may gusto ninyo, habuhaton ako. Mao po na yung gusto. Buhaton ako sa inyo. Kay kamo man, ang nagbuhat inig una. Di ba naas Biblia? Kasi musuko mo. Kay maingon mo ni Diyos nun. Dili mo. Di manil. Dili. Mas may paningon ta mo karon sa buhi pa mo. Kay makabayad mo na apay kapanahonan. Makaduol pa mo na ako. Kaysa paningon ko kamo dito sa inyong kamatayon. Tanawa. Muna yung namatay. Magduol na ako. Mga hangyo. Nga. Wat na yung lawas sa buhat. Kasi hagiton ko kamo. Dad ikog tao. Sunti ikog tao, nga mo reflect. Magwali sama sa kong hiwali. Kaya di ako mutuon ninyo. Hilas kayo mo. Kung si Papa Jesus, balaan ka sa mga buang-buang ka mo, mga tigpakaruging nun. Kamu mga pari. Susugot ba mo? Nga ang giwali sa inyong kaobang mga pari, wala sa balaan kasulatan. Wala lang. Kung magdibate lang yun ko ninyo, kanang sa espiritu ng kaso, sama na nagdebate tubagan niyo na. Ako mga pangutana din na. Huwag tubaga po na pangutana sa inyong kaugalingon. Unsa? Ang inyong purpose sa simbahan? Kaluwasan ba? Yung kaluwasan. Wala. Namo. Nangita paglaing kalaban. Makasabot mo na ako. Ito naman. Diligin mo marinaon. Kung dili mo mukha ano gahi. Magaburuto na inyong kasing-kasing. Bali sila nun. Suti sila. Ang problema, ikaw. Nagasulti mo ka. Ano naman ang problema? Kung naisulti mo ay balita. Ngayon sila kami na apod. Di sa musulti kita apod ng kasala.
Pero kung magkinahanglan lagi, wala pa ang pagsulti. So, manang ibuhat ako, Adre. Ako nagsulti ko sa kamatuoran. Dagan dili mo to. Di mo minaw. Hindi pa rin ko na matapos sa kalibutan. Nagkaroon ko makinanglan. Di ba, diret sa giling ka? Sip-sip sa Ginoo. Kapag ko nagdamay. Kapag pagsulti. So, ang tao, tuon naman mo. Kung makinanglan. Pero yung magsulti ko sa mga sakit, wala pa sila sakit. Di man ako minaw. Nga, kung may sakit, saan pa ka? Magdali-dali pa siya patambali mo. Mga pala. Busa ka mong mga pari, isulti na ang inyong mga tinago. Mga pastor, isulti na inyong mga itaguan. Sa inyong itaguan, kanang iingon mo, yung iingon mo kami makaluwas. Sabi ninyo, pagbugang mo na sa membro, parang daghan. Yung membro, daghan mo mga tao. Kanang iingon ninyo, nakamang tinawag dito sa Tinuko ni Cristo. Isulti na na. Isa na daw kung mga pagpito diya. Ang naaras Biblia daw ka. Daw ka adlaw. Daw tulog ka adlaw. Pito ka adlaw gunong ba niya. Isulti na niya. Nagili mo makaluwas. Ikaw dili na inyong isulti. Basi magpadayon sa paghuna-huna sa tao nga kami makaluwas. Dako laban mo tulumagon. Ano? Pagpagana ako sa Diyos. Yan lang. Ako nagsulti lang ko ani. Tinuwag mo gini. Ang espiritu mo yung tulo na ko ani. Parang dili mo magmahal. Kadarbang ay mamatay. Mga itong pag-sige. Pangahit sa Ginoo nga maluwas. Nga kung buhi na, isultian ninyo na kamu na ingon nga kamu nakaluwas. Kasi nag-Bible mo. Isultian nyo na. Nadili mo makaluwas. Puling lang. Ano lang eh. Ako, wala ko. Isda na ako gagool. Hindi mo mamati na ako. Basta, ako lang isulti. Ang ginagawa sa reliyon. Balo mo? Wala na sa Biblia. Ang ginagawa sa reliyon. Basahan na nyo eh. Ang reliyon, iwag lang na ang magpaila. Ang Diyos ang maghukom. Dili ang reliyon. Kasi saya ni Kristo, ang balaang kasulatan ng Diyos. Muna ako naman ninyo. Sa buhay pata. Moingon din ka nga tao raman ta makasasala ta. Pero kung ano na yung may tabo ni mo, masakit, katalagman, musampit mo talaga sa Ginoo. Na, wala ka tanalingla. O ka tanalingla sa itong kaugalingan. O nanglingla sa Diyos. Ito sa kanang gisulti na ko inyong mga kakuhan, ginikanan, bana, asawa, anak, ha? Isulti ninyo na. Kabangit mo ninyo mga pastor, mga pare. O daghan naman mga pastor na sulti na. Pero, isulti pa na ko ninyo. Musunod mo ni Kristo sa mga apostolis, mamatay mo. Sama sa mga apostolis, una mo manangin. Ano man, ang langit raman ang inyong ipangandoy. Ako, pangabot sa Espiritu, akong gidawat ni manang biya ko sa tawanon ako pagwali, kalibutan na. Gidawat na ko ang Espiritu. Karon dili na ta kinahanglan nga patyon pa. Mamatay, magsakit pa.
Inubuang masultis bala ang kasulatan. Magsaba-saba sa kadalanan. Magsigigwali. Pati ninyo ang garbo. Kaya magpandong ko sa kalayo sa espiritu. Di ba binunyagan mo sa inyong reliyon? Kanya, magpandong lang ko. Basahan niyo ang John 16, God. Para basabtan niyo. Magtatabang lang ko. Magtatabang ko, inigabot sa espiritu, pagdawat na panin. Busa ka mo, nagsuko na ko. Nagbuhat na ko, nagingon ako ang dautan ko. Kulto, nagpa-Diyos-Diyos. Usban niyo na, tuwan niyo itong tao niyong kasultian, walang hangyo niyo. Inadili itong tidoon niyo isulti. O, dili man yung tidoon. Dali, gumadari. Panibigo ko ninyo. O panilin niyo akong pamilya. Panilin niyo. Yun sa nako sila pag-amuma. O panilipod ninyo, kami diri nga mag-prayer. Ano yun? Nganong nagdaghan man nga wala man ko namubos nila. O panilipod ninyo yung inyong simbahan. Nganong sige mamupamugos, bunyaw kasal. No, marang Japon. Tutapok-tapok, buhat-buhat man mo. Kung mga sigulanon. O magbuhat-buhat mo importante yung maadlaw para lang magtapok ang mga tao. Ha? Kamu akong katawan diha, wala ko nag-offer ninyo. Ha? Wala ko nag-offer ninyo kaluwasan. Wala ko ang buti pa sabat, wala ko ingon ako yung makaluwas ninyo. Bisa na nambal ko, wala ko ingon ako yung makatambad ninyo, ako yung nag-ayon ninyo. Di ba kasagaran akong gisulting, ingon mo na ayaw mo. Pasalamatin niyo ang Diyos, ha? Nangaliw po na ako sa Diyos para sa inyo. So, wala po wala offer ninyo. Ako yung makaluwas ninyo. Bisang pag naamod rin ako. Bisang pag rin mo matulog. Rin mo anak. Tanan. Basta wala mo nagkabuhat. Dili ko. Makaingon yung maluwas ko kamo. Hinoon, makahatag ko yung kasuguruhan. Ito naamon ako. Makasulti man ko ninyo sa wala ang kasalatan. Nga mahimo mong maalaman. Muna nga akong giingon nila, gahom sa maayong balita. Gahom sa espirituhanong kusog. Kaya nagdahunog ng kalimutan, musilaop, wala mo nadlok. Nga naman gani mga nuklear, gira, linog, bagyo, wala mo nadlok ka na. Ako wala na ko nadlok. Ano ba? Yung ano mo ko sa Ginoo, ay yung pagbuot mo yung natuman. O niya, kamo, napandungan mo, nakaanda mo, ako wala na ko landok sa kong sarili. Kaya kapoy na gani ko wali niya ang mga tao kahit ulo. Ako na yung daotan na kamo magay nagamit sa Kristiyano, magay kunong o ka, reliyoso mo. Ano sige mo bukudya ka? Yung kana lang. Ano lang, wala na akong pangamanadungin din. Sige pa mo panglibak. Pamalikas. Paghukom sa uban. Gusto mo daygon. Kung inom mo mapaytas o. Nga, tanawa yung binuhatan. Kung ikumpara ninyo ang akong mga binuhatan. Kaya kali ninyo. Na matagal lang nakapakaon sa mga apostolis lagi sa puno. Kaya ka na ninyo. Ani na lang. Para diyot nga mataas ang kalibutan. Ang mga reliyoso, may mga reliyon. Pwede mo matakapon ba? Pabasag ba lang ang kasulatan? Kaya ay na lang paghilabot anong ubang mga reliyon diya nga kamang tinuan. Ani na lang. Kung naagani mo sa simbahan, ay yung isigutan kaluwasan. Ay na pa yung isigutan lang ipapaulay, baboy, pagkaon. Tama sa Biblia. Pagbantayin yung mini ang magtutulong, mag-isgot tuloy pagkaon. Ang importante yung maadlaw. Nanay, ang atong isigutan, ang atong binuhatan. Ha? Para mabuutan ng mga bata. Na, itudluan nino na ito magdibati. So,
Okay rin na magdebate. Basta ayaw di mo gisgot na kamoy makaluwas. Okay na magdebate basta naas Biblia. Sa inyo ha. Pero di sa kuang napandungan, bawal gina. Dili yung magdebate. Pwede rin na sa inyo kaya nabunyagan man mo. Di ba? Bunyag naman inyong gipan. Sama ko ni Pedro. San Pablo. Gituli siya. Bunyag ka na gituli. Bunyag na. Sa katuig tungkol ni Kristo. Nagbalik siya. Ako mga katawan. Bula na ginagdaw. Bula na ginagbuang ang magsulti sa balaang kasulatan. Bula na ginakaron. Unya. Taas magin ako na. Lagian magin ako na. Hinila ka na. Ganyan po kultong dautan buang. Na. Ako na nanambal sa mga buang-buang. Ako na buang. Kana lang nga. Karon dili ta ma-walking process. Sige tag angkong Kristiyano ang wala kay binahatan iya ni Kristo. Sige tagdala ni Birheng Maria pero walking process ta ba? Nasitang bit-bit sa panagway ni Birheng Maria pero ang atong kinaya wala yun nasunod sa kinaya ni Birheng Maria. Sige tagdala sa mga santos ipangalan sa atong simbahan ng mga santos pero wala ginato gisunod ang ilang pagkabalaan. Kasabot naman mo balaan ang napakamatay sila sa pagbuhat. Ya, ato lang sunod ang sakramento. Eucharistia ang silabot sa Eucharistia. Wala mo kasabot sa Eucharistia. Sakripisyo ni Kristo. Pagkaon sa lawas, o tanaw lawas. Pagsunod yung lawas, sumamatay, may iban ka niya. Oy mga pare, ano lang yung, ayun na, dili na to sa aran ang tao na makaluwas sa hostiyas o kanyang holy water. Wala mga naghuli. Oy, mag-ampo ta sa buhing Diyos ha. Dili na patay. Ang buhing Diyos gani, kamo nga nagawali, naning kamot pod nga mabuhi sa inyong binatang. Kana lang. Dili na tama. Sige po tas anay. So, basta kamo po ng mga nangurakot diya. Dili, wala ko na kaingon na. Kanong mga kalibutan nun. Hukban rabata sa itong tinago. Dili ang pari makaluwas na ang pastor. O ka ako, dili ko kaluwas. Dili po kung makatabang ninyo kung naamoy mga tinago. Siguro mo ko nagsulti. Na doon nag-i-imperno. Matapos yun ang kalibutan. Matapos yun. Nangarabay nagsulti na, di matapos ang kalibutan. Pagbasa gud mo. Sulat ni San Pedro. Ay, daghan di ay. Tapos sa kalibutan. Baro mo sa philosophy. Tuison. Balihon nila ang loibe ba? Mahimong 666. Espiritu. Pagkasaysayan ni Kristo. Tama. Pulong. Balihon ng pulong, no? Na. Nga, ang buhat po ni Kristo, baliw no? Sila na may hinalang doon. Si Kristo na, si Sulugon man, di ba? Mga apostolis, di ba? Ubos man. Balik. Huwag karon baliw na po nila ron. Nga, ang Espiritu, tawra man ta, makasasalat ta. So, ang mga maayo hinoon, inon yung dautan. Kanya ka na inong dautan, na sige, sayo-sayo, anong mga hubugog, bukaan na mga maayo. 6, ang pulong, kabuhatan, kasaysayan, wala mo may kasaysayan, o walay binuhatan. Na, ang naibig, wala mo kasabot, kataguan kan. Na, atas taguan kan, di ba siyam ka tuig, kabulan ta, di sa taguan kan. Ano, wala ang kaalam, gikan sa taguan kan, itong ginikanan. 9. Bisa ka numero, pila ka numero lang, di ba siyam? Kanya, 0 man ta, 0 So, kana lang, nga, balihon na nila ang 9 so 6. Tuwarik nila ba? Manang itatakan mo sa inyong agtang. Sip-isip. So, tatakros, tunglo. Kailangan mamatay mo. Una mo malang mag-antos mo. Pan sa mag-antos. Nga ako, pagpainom kong tubig sa kasakit. Sakit, kain ng pulong ha.
Ako po, natambal ko ay yung sakit. Usahay, ako yung magantos. Salamat na, wala ra. Ay mo suko na ako. Ay mo panghungkot. Kano sa balita mo bago? O nyara ta? Na, dili na kabuhat ang atong lawas. Dili na mo makalakaw na ako. Ilubong na yung lawas. Yung maanhi mo diri. Kalag na. Espiritu na. Ya. Asa naman ang buhat? Saka na lang sa akong isulti ninyo. Kung hukman ko ninyo, hukmipod yung kaugalingan. At least, ako nakasulti sa kamaturan. Karon may kagawasan ako. Mayon sa Ginoo. Amahan, pasailo ka sila. Kaya wala sila sa iyo sila dito. Sila, salamat na. Mga pari, isulti na ito. Mga pastor, salamat sa nagsulti mo sa Lord. Pero, pagkitaan ninyo, ang gagamit sa Espiritu. Kaya, kung gagamit ako ninyo, wala mo na ni. Awin mo sa inyong panggamit ka na. Ano lang, sige na ko ka na. Sige makupangutan na. Kaya mga Espiritu nga wala na paglaon. Matubang naman git mo sa Ginoo. Matubang naman mo kay Espiritu naman mo. Makiusa mo sa Espiritu, di ba? Talad mo, replika pa. Makiusa na mo sa Espiritu nga inyong gisunod. Kumbad mo. Kabalo na mo, kinsa niyo aman. Kung maayo mo, kabalo mo. Sama. Yan ka na nagsaadin yung hulawas. Kamu rin may balana, ba mo nakakita niyo? Karga nyo na, pinamasli nyo na. Bahala mo dyan. O ka, pinalapit mo. Ano? Alam mo ko yung mahimo. Kaya mga manay sunod sa kadaganan. Dili naman ko mga liupo nila. Dili na po ko magpandong. Ano? Kung gusto na ako, manira man na ako. Kung dili gusto mo, gamiin mo na. Sa gusto mo na ako, dali. Kaya naapay panahon. Nga mo bago ta. Para matawa ko usap. Dili kalibutan hon. Kung dili espiritan hon. Kaya kalibutan, sunog na sila ako. Maapin mo kasunog. Kung magpabiling mo sana. Pabiling mo sa bunyag. Wala. Hindi. Ako hangso na kayo ko. Dugay na ko napatay kung wala ko ipugan sa Ginoo kaya sige mo maglibak na ko.